Handa na sa cross-matching stage ang SITG Armama kalabot sa pagpusil patay sa anhi Cagayan de Oro City Cogon Police Station Commander. Sa karon nakatutok ang investigasyon sa usa ka probinsya sa rehiyon nga gituhang nagikan ang mga sospek. Ari ang report ni Cyril Chavez. Gibutyag sa Special Investigation Task Group Armama nga anaa na sila sa cross-matching stage sa ilang ginahimo nga investigasyon karon sa pagpusil patay kang kanhi Kokpok Cogon Police Station Commander Police Captain Abdul Kahar Armama. Kahinumduman karong bulana walay kaluoy nga gipusil patay si Armama samtang pauli sa iyang balay sa Barangay Bulwa sa Cagayan de Oro City. Matod sa SITG nga ubay-ubay na ang ilang mga ebidensya nga nakuha ug sa karon ila kining gitapok aron mahanay na ang kaso. Gipahigayunan og forensic examination, particular ng ballistics examination. So dire makita ang characteristics sa fired cartridges o fired bullet. Dugang sa otoridad nga usa ka probinsya sa Northern Mindanao ang ilang ginatutukan karon sa investigasyon. Pinaagi na sab sa mga impormasyon nga ilang nakuha. So ang atong SITG Commander, Colonel Salvador Adam, kauban ang hepe sa Police Station 7, anabot na sa sikbit nga lalawigan, partikular na Bukidnon, ay digto lagi naghagpag nagkuhag mga impormasyon. Anaa sa tulo ka mga persons of interest ang ginatutukan karon sa SITG Armama nga posibleng nagpaluyo og mihimo sa mong krimen. May kalambigitan sa trabaho, ilabi na sa kampanya kontra ilegal nga droga ang posibleng motibo sa krimen. Gipaniguro sa kapulisan nga dili sila magpatandog bisa na sa nahitabo sa ilang kabaro. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, 1 Mindanao.